Tanene. Inday. Tanini. Oh, Inday. Tanene. Ako na si Israel. Pero akong angga, Jojo. My name is Israel. My nickname is Jojo. Pero maglagot ko sa kong mga barkada dolanday. Yes, I don't like my friends because you know what? You know what? Ila po kong angga pinudido. They called me Pito Dito. Like in the commercial before. Pinaplatap man gud akong buhok, kunya sigahon ba jugog mata. My hair is a up and my eyes like a palo spot, like a headlight of the... very light. Full blast light. Nagtrabaho ko sa bakery din sa may Matina. I work in one of the bakery here in Matina. Panyawan Bake Shop. Ako ang tigluto sa pandinhi. I'm a baker of this bakery. Sukad nagtrabaho ko dinhi. Dini po na ako naila-ila si Cheche. When I started work here in bakery, I met my girlfriend, Cheche. Apan gisekreto lang namo ni Cheche ang among relasyon dolanday. But we're a secret relationship with Cheche. Cheche is a lot of rice terraces in face, but it's very chubby and etc. Gibawalan man gud ming magunayay kay siya magud ang among kahera dolanday. You know, they have a memorandum na no selfie. Unay ba? Tungod po lagi kay strikta ang tag-iya kay dalagang guwang. My boss is a dirty old woman. Very strict Yolanda. Itago na lang siya sa pangalang Madam Ordua. Yes, Madam Ordua, my boss. Di na ako tason pa dolanday. It's a very long story, Dolanday. Kay dining sa mong bakery, nagalagubog yun ang inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Because in my bake shop, your station is like a drum. Og aniya na, ang gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the start of my life. O ganini, And this is ang naitabo. what happened. Okay. Nagatigom-tigom na karon tungod kay akong ipaibaw sa inyo nga kani nga ato pagpanarbaho diri tinud-anay. Dili pwede ang ko yung mga rules and regulation diri sa kuana Panyawan Bake Shop. Bisag pahit kayo ta diri ang ato pangalan sa to.
bakery. Pero ipakita na to nga lami ang atong binuhat nga pan. Okay? Kasabot mo? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Bawal ang mag-unayay, mag-uyab-uyab dire. Ha? Bawal. Ma'am, ano bawal man, ma'am? Magbuot ka. Ikaw na tag-iya. Ha? Basta kayo mo na akong rules and regulation. Tungkol kay bawal ka na, di ko ganahan kay muna makamalas. Juan, nga nga negosyo. Kaya na ko na kailang nga bigay, bakyas nyo kayo. Dahil primero nga tinira, uya-uya pa na po sa ka-janitor. Wala na. Ato nagkadugay, otro pa horniro. Wala. Ma'am. Why mabot nga mayong grasya na to, anak. Ma'am, si Saddam mo na. Tulala na po si Saddam. Ay, Sadam. Sige rin kang katingala dyan, Sadam, ha? Ay, mo, sige, sundog-sundog sa inyong Uncle Chuck. Katong ako ang kasusyon ako din sa una. Mga bilang-bil mong ganyan. Chuck? Orderin niya ko niya, Chuck. Sige. Gusto ko na makitukaw puding. Ikaw. Singahan ni mo, do? Israel! Jo na lang, ma'am. Ojo. Kasama tayo mong kabadyong putik di dyan. Sige lang, ma'am. Makulay bahala. Dali, ma'am. Makulay mingon sila, ha. Sige. Dahil pagod din. Ano man, ma'am? Ma'am, kusga na ma'am. Kay bungol-bungol na Jojo, ma'am. Sino ba nakadungog? Pagtarong natin ba na kadungog ra ba ko ato ay sigara-gara dia resist juga ka. Ikaw di atiban. Utrosan ka. Itis ang imong mga iski dia. Jo, ikaw ba? Atuwag niya ko sa opisina niya. Kaya nako'y tulog kabok puding dito. Sige, tiwaso na ako tong... Bantay ka. Ba't mo ko... Sayang kayong 500. Sige. Lagi mo, ato lagi ko. Sige. Okay, din ako ito mga itong meeting. Gusto mo naman, discussin na ni ma'am. Discuss. Tama na, gabi ng dako. Manguli, sa'yo pa mong pataw kumakay, magkuhan pa mo, magluto pa mong pan. Ha? Jo. Ha? Klaruhan na diya, Jo, ha? Mapas... Chak! Kunya na ka, Chak, ha? Chak! Karungan rin yung trabaho pag nasi boss Chak, ha? Kusog na ba mo reklamo na, ma? Chak na tumbler, Chak, oh. Mapas na po niya, ma'am. Sige. Minanis Jukju, eh. Magpapamanta kong ligo, unta. Mana akong gabiin ang dako, gyud. Bungol mo gutong tawahan na guto. Ito ka klaro ba? Kaitan. Ito na po to dito siya mga amigo ron. Lang Ronel. Nananay ko na ni Boy. Nanapod ko dito. Tawagan ako, be. Nakusgo na kong syagit. Bungol mo sigar ba yung mata to? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Di ba mag-contact, eh? Ugma na lang. At nga ko ito sa isbuntan. Banta ng lugas ko. Banta ng lugas.
Ay, di ba? Stoy. Ito ang dapit ba? Ay, hindi naman mo. Jo, kami sa kuwan rin na yun. Asa may mga tingol na, Dre? Ito ka niyo, oh! Ano na, Dre? Ay, lupin yun na, kani lupin! Hindi sa ako sa arena, Dre. Ayun, kung lani ng lupit. Yung mga lupit ko sa na. Akala po ni Tigahi! Stick bread, Dre. Iban, Ah, daragot. Jo. Kajot lang eh. Jo. Isa may ikon. Bantayin na akong munay diha, o ganang puding ha. Bantayin ha. Oh, sige. Ako ni bahala. Jo. Uli ka? Muli na ka ba? Dili na natutulog mo rin yung sa'yo. Hindi hapon tayo ikot lang. Muli na gud ka? Muli na ka ba? Masakpan ka madam diri. Hindi ka na bahala. Masakpan lagi na. Sa baak ba? Nandro? Ngayon na yung tingog diya ba? Ayaw, masakpan lagi ta diri ba? Ikaw ngit ba? Oo. Ano sa pag... O ba sa gimingaw ko ang ngit? Ay, mingaw kay kunay mo ba? Hindi ako nang biyaan mo kunin mo. Madlok, masakpan ganitang madam diri Wala, na. kita rin naman tasulod. Wala na, ulit na to sa madam eh. Oh, sige, sugan na natin. Lain na pa Ito ba? Ayaw, meet ba? Oh my God! My bread is black! Black, all black! Naunsa! Nangapapo na! Naunsa naman eh akong... Mura naman yung uling! Tama! Joja! Joja! Iban! Ma'am! Kung sa inyo gibuhat ng akong bikirin? Ha? Ma'am! Kung sa gibuhat nyo din sa Panyawan Bake Shop! Wala kami kabantayan. Ha? Kamano ka tanawar ako na, oh? Mura na nag-uling ng akong pandi, ha? Ma'am, sorry kayo. Wala ka naman nabantayan. Kita ka lang akong... Ito? Tanawan ako starbread, murag bato sa sapa! Ikaw, Toyex! Manuro... Nidagwan niyo mura na magkang naog tumboy! Wala ko na naman kay... Wala ko naman, naghakot kong basura naman! Jojo! Sige, hindi ka na ako kasama. Ma'am! Kamo! Ikaw! Ma'am, excuse lang. Kasi nga naling bayanan ni. Che, ma'am. Cheche, dede, cheche. Oh, madam, saman. Ikaw ba? Ako, agaduda na dyan ko ni mo. Ikaw mo, sige na mag-get yan. Sige na magbait, ano, Jojo. Wala, madam, oy. Ikaw po, Tiban. Ma'am, wala na sila sala, ma'am. Gusto may sala? Ako anong sala. Ikaw may sala na ni? Ako'y... Sige. Wala ko na ba tayo? Wala ko napalong ang oven, ma'am. Magpasalamat mong Jojo. Magpasalamat mong Jojo. Jojo, dede, magsalangan ka. Dede, sunod sa ako, ano yun? Abdi. Okay, ma'am. Gusto okay. Pagdali. Tanawa ikaw, mang good. Tid. Ako mo kabantay ko. Ang kunugit. Alam na, tinangang po ni Saddam good. Natinga pa magkana imong mga amigo. Sunod ganiging nang tagang nabantayan nimo. Alam nga nila, grabe mo kayo makakuha si Heidi. Si Bangkay. Kabantay na to, to dito, pati panguya puglain. Hindi na nagbago ng bataa ba? Sabi-sabi lang lang sa'yo. Tanawa. Sige, tapon. Noon sa manisig. Ngit talir, ngit. Salim! Ngit talir, ngit. Ito kumit na makasaban ta ni madam. Ano, saan mo na ni Morunit? Ay, salamat na balakar juga sa kuwangit. Mambasol pa maninuon ka. Sige na, tuwan lang ako to kay... Mas doon na dito. Istoryahan ko to.
Kitain ka sa salad. Ma'am, sinsay na to ha kay Juan. Okay ra kay na, Jo. I-play na ko niya akong music. Kanal niya, asa mo to akong cassette dre. Ma'am, kasaylo kami, ma'am, ha. Sala na ko to. Kung i-minus mo to sa akong sweldo, ma'am, minusin na lang ko, ma'am. Kuhain na lang ako sweldo, ma'am. Ayaw pa kinala pa. Ikaw ba? Ma'am, May gusto. ganun nag-nighty? Ma'am, ha? Bungol ng bataan. Ha? Mungong, huwag ka, ma'am, di na ko madunggan ba? Gusto ka nangungong. Lipaya ko, Jojo. Ha? Lipaya ko ba? Nang sarili bola ni mo. Ino ka makagasigara ng mata mo ba? Ha? Lipaya ko. Gusto kang tinapay, ma'am? Okay. Okay. Lipaya ko ba? Mama. Ikaw, paypayan ka ka, ma'am? Paypayan. Bumulan. Lipaya ka! Mamay kong sakit, ma'am, kaya di ko bungol. Kabalo ko, kagkilala ko kay gulik-balik. Kapito na lang ako gulik-balik sa mga mga nagkakadungog ba? Come on, hit me one more time. Lipaya ko. Dara, ma'am mo. Piyaya, ma'am. Piyaya. Nagluto pa may piyaya, ma'am. Muna niwan na pagod, ma'am. Ang piyaya. Ato na lang ito, Jobe. Ato na lang ito, Jobe. Kapuya ni mo, eh. Mag-ad na lang ko diri pipino og talong, eh. Ay, pa magkaon ko diri ako, ah. Sige, ma'am. Magawas ko, ma'am, ha? Mugawas na ka dahil pungkol ka. Makasapot ka ba? Makasapot ka ba? Mabutbulon lang yung tamo. Ikaw ba? Pauna yung football ba? Bubuan yung tangan na naman. Nagpasiksi-siksi na gani ko. Sige, ma'am. Magawas na ko, ma'am, ha? Ayaw sa ko. Ay ko biyahe diri ba? Gaksa ko. Gaksa ko pagdiit sa imong duka. Harong mati ang kalami. Mamo, Kay kana. Ano ba ko giwit-kan? Yung ka, ma'am, baksa. Oh my God! Naunsa na ba? Unsa ko na? Ay! Gawas be! Malabahan ko sa tanim mo, eh! Init pa kayo ba? Ayun si Juan ba? Ay, tagay kong pandesal. Sige na magtuslo-tuslok niya. Sir, pila man. Kanang init, ha? Oh, init lagi, sir. Muta dito mo. Init. Gato. Sinasuot sa nagtukos niya. Ako na ano, Jo! Kaya ko rin mo. Basta ikang na, mura kang nagtumboy. Nalaman ko yung mga kailang pulis. Kaya, samanday. Oh, Tagay sir, ko rin mo pila pandili. man kabuok, sir. Huwag ka nang tuwangan. Ito kaya ko na. Pila gani, sir. Huwag ka na siya na pandesal na init. Kapili ang paghigong. Ay, salamat daw, salamat daw. May po yung batanin natin ni Batasan na binakuha ni Batasan, eh. Oh, sir, dara na, sir. Ay mo pandesal, sir. Salamat kay Day. Pwede pa pinag-number na mo, Day. Anong dilihat pangatag number din nung usumang ko. Jo. Kamusta na ko ng bigulangan na? Sige na. Do. Bata kayo kong panda, do. Good morning, sir. Good morning.
Oy, ganahan. Oh, sir, unsa man mo ha? Hindi ko ganahan mo. Gusto ko hot guys. Ganahan kayo ko na yung mga pangan. Pero mga laki. Usa nga pan mo sir, kanina burger, kanina hotdog nga pan. Gusto ko ng pan nga kanang taas. Ngayon, kanang mukhaingogog. Oh my God. Stick bread, On my face, on my Usa face. na. Stick bread, sir. Stick bread. Sakto sa kaya pangalan ni mo, no? Pangalan ni mo. Iban. Tawagan ko Tip, tip. Ganahan kay ko si Munggo. Anong sa magkal? Bayod ka? Sa kasi may bayad ako sa Kaya na sir, sukol ni 1.5 sir. Oy! Pagkanon na ako ni, kakari daog na ni. Kasi manubang ka na ko niya, kaning parang ako ipalit, nindot kinig, na palaman. Kanina lang, sir. Sa dam na lang, sir. Ay, sa salam kayo sa mga taon ng batalan, pero sige man nagkatingalan, di ko ganan anak. Ay, oy, Joe. Gusto, Joe? Okay lang. Okay, short na, Joe. Short mo gusto. Ngit. Oh, ngit, unsa man? Ay, nagbuhat akong pan niya. Uy, si madam. Hala, ay, basta pa. Mauna diya, mauna nakabahog ingron diya ron. Mauna yung mga buisit-buisit nga to ang mas malason niya itong bikiri. Kay kamo diya, gaigat-igat mo. Ma'am, wala. Mauna ni Ron, Wala mo eh. Otro sa ka. Otro sa katohanak ka. Mauna ninyo trabaho dirigwa ko? Ha? Trabaho mo diya. Ikaw, di ba? Napasok ko doon. Mga pasok ka nga, bawal man ka mga pasok ang bikiri na sa reta. Mag-istoryahan na tayo. Ikaw, Cheche. Ma'am, unsa man? Utro sa ka. Pagtagi mo, balik ko ni mo niya. Ma'am, init tayo kay kag-ulo ron, ma'am. Sabi di mainit ang ulo, anak. Ha? Sige, gakos-gakos, anak, Cheche. Sabi na, anak, Cheche, nga was ko, ah. Ha? Ma'am, Ano ba ka nga? Ako dugay, ako nagdumot. ma'am. Jo, lipay ako. Ma'am, Bungol mo dugay ko. Lipay ako, wala ko na yung may payi ko. mamugawas ako kaya nagluto pa kong pan dito, nakitiwasan na. Jojo! Pila man yung imong girimit? 600, ma'am. 600? Ihapon ko na ako, be? Kuha na ko 100, be, pero... 1, 2, 3, 4, 5. 500 naman lagi na! Ha? 600 na, ma'am, oy. Pero sige na tanawa! Tanawa! 600 lagi na ka, ma'am, Masali mo, bebe. plastic, tanawa! Ambi, dami. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Ha? 600 man ni ganina, ma'am. Ako pa yung ipakasala. Ngupit yung kabo nito. Ma'am, wala lagi, ma'am. 600 na ganina ba? Pati rin buhok nyo, blandi-blandi na kagbuhok. Diban, nasa mga wala na, diban? Asa man jay, aying nang nabaktas to. Ikaw, kamo Ma'am, bigiri. 600. Ano yung malas-malas niya akong bikiri? Ikay kamo, ikaw sigang pangupit niya, ikaw tiban. Ha, wala ko Sige na na po kupit, kaguyang ma'am, oy. uyab. Ayaw na, day, ayaw na kay klaro na kay kasakong TV. Wala lagi, ma'am. Sa dili, ma'am. Otro na ka! Ha? Nawala ng 100. Sukat karon. Ha? Ha? Nawala ng 100. Wala rin kayo gimalas-malas na niya akong bikiri. Ma'am, kung sa'yo nawalang 100. Napagod na niya akong mga pantat. O, siya, kamuha mo sa trabaho din. Ma'am, ba sige ka? Otro sa ka, ikaw may horniro dapat ng tandiri. Ikaw sige na sige mo na kina. Hung-hung ni mo na. Bakit na siya bulsa? Ako na naman pasangin lali mo. Ako'y tag-iya ni nga, panyawan. Ma'am, ato na i-check, ma'am. Panyawan big shop. Ha? Ato i-check, ma'am. Kabalo ko ni Cheche, ma'am, dili na kapangupit, ma'am. Ay, Wala na. pamasangil niya. Pangawa mo ka lang din. Ay,
patawag pamasangil niya. Wala lagi ko nanguha ka. Awa mo tanan. Ma'am, manarbaho Ikaw. ako, ma'am. Ikaw kawatan ka. Dili ko kawatan, ma'am. Mamaya pa, kung nga na imong batasan, ma'am, pues mulayas, may diritanan, tara. The door Baliktad is na. open. The door is open. The door is open. Mo din yung gusto niya, hindi mong layas, Pedri. Layas! Layas! Layas na! Wala na kayo! Wala na pinakunin ng lan niyo! Layas! Jojo! Bilin ka dire! Bahala ka niya, mulayas sabi. Jo! Bilin na ka dire! Jo! Ay! Alay na! Anak ka! Anak ka! Ivan, Anak ka! tara na. Trix! Tara na. Kanina na ko discuss! Dugay kayo mo! Sadam! Kayo ni mong ganong! Kayo no! Sadam, ano na dire? Ako kalayasan na pugay ko, bisag di ko sa banti dire. Kung malayas mo, dali naman sa kuha. Hindi na dito Ikaw maka... mga lalaki, ikaw mga guys. Hindi na dito makastay, sir. In my face. Ibalik na sa kwadyo! Bisag bungol-bungol ka Jo! Madawat naman ka na ako! Gyapon ko! Sa ilo ako, ma'am, pero di na ako mabalik sa imo, ha? Ah! Sa imong gibuhat. Sige na, balik na kay magbuhat ag laing bikiri unya pag human kanang lain ang mga staff atong ibutang. Dili. Gusto na ako mo trabaho, pero kami gihapon tanan. Pero mamasangil man ka. Di na ako mabalik. Jo. Ngit. Ay, madam. Ngit, tara na, ngit. Pwede mo balik sa kuha. Sige. Gusto man akong ikuhatag siya. Tagata mo pasis. Sa ilo kami, pero di namin mamalik dun. Umuma ng mga puding ni Maria. Jo. Ayaw ko biya Jo. Makalakaw na ka. Ngit. Ako na ko may palako ninyo nga. Ako, napaman mo sa kuha. Ikaw man yan ni Derek. Ako din ni Apas eh. Jo, sige na ko Jo. Jo, sige na pa. Malas-malas ang bikiri tungod po sa mga kauban lulanday. Magsigirag kadaot ang among uben. Sikabungkag ang among pugon. Pero nanghawa mi dito tungod sa ka-strictaw kamaldita sa among amo. Basig nagtuo sa bikiri din, he. Panghawa na mo na malhin po miglaing bake shop o karon mas malipayo na midolanday. Kami lang gihapong grupuha. Huwag nagpakasal na gid mi ni Cheche ug nanami usa ka buk anak. Sayod ko nga di tumabuhat ni Cheche manguhag kwarta nga dili iya, ha. Dolanday, salamat kay sa paghatag ug kinabuhi ning among sugilanon. Palihog dala kong patukar sa among team song ni Cheche. Hangtod sa sunod gayon, daghan kayong salamat. Kini inyo suwat magtatampo. Israel, a.k.a. Jojo.